Ngayong adlaw mga kasama ang Team RMN nagpadayon sa pagtunol sa atong mga beneficiary og solar radio transistor nga hatod sa RMN Foundation's One Radio campaign. Maayong buntag. Maayong buntag po. Kumpletong pangalan ni ma'am. Ako si Josie Salogaw, nagpuyo diri sa Bangkas Heights, Toril, Davao City. Pilay anak. 5. O 5. Nag-module ni sila? Nag-module tanan, ma'am. Okay, kayo suwak kayo ma'am. Usa sa mga tumong no sa ato ang One Radio campaign nga makatunod tag solar radio transistor ilabi na sa mga kabataan nga nagtuon ilawom sa pandemic. Dawata ma'am ang regalo gikan mismo sa RMN Foundation sa atong One Radio campaign. Unsa ba ka dakong bili karon ang radyo ma'am para sa imuha? Sus ma'am, perte yung dakuwag, bilhin ko ang radyo karon tungod sa mga kalamidad na makahibalo pa, sa mga labas ng mga balita, o labaw sa tanan ang drama. Ma-update siya sa balita, makadungog pagod sa drama, makatuon pagod ang iyang mga anak. Sige ma'am, congratulations gikan sa Team DXCC RMN Davao ug sa RMN Foundation. Tuban si Radyoman Iring Lumusbog, kini si Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN.